Una, ang tinuig nga pagpanalangin sa Santa Lana ug pagkonsagrar sa Krisma, ang mga lana nga gamiton sa kaparian sa paghatag sa grasya sa mga sakramento. Ikaduha, ang pagbag-o sa mga panaad sa pagkapari sa atong mga kaparian dinhi niining atong dioceses. O ikatulo, ang paghatag sa dakong grasya sa atong mga igsuon, inyong mga paryente ug mga higala, kinsa pagadawaton karon sa orden sa pagkapari, human sa daghang mga katuigan sa pagtuon ug pagpangandam. Kining maong mga kasulugan, kanunay gayod nga puno sa kadasig ug kahulugan. Ilabi na gayod karong panahuna, diin ang kalibutan ug ang ato mismong katilingban, giuhaw sa usa ka saksi o timaan sa pagkamaghihatagon sa kaugalingon ngadto sa uban. Ang atong kasaulugan, pagapanguluhan sa labing talahuron nga obispo niining atong dioceses sa Talibon, Most Reverend Patrick Daniel Y. Parcon D.D. Aniya usab uban kanato ang mga pari ug ang mga propesor sa mga pagaordinahan ug pipila ka mga kaparian sa dioceses sa Tagbilaran. Sa dili madugay, atong pagasugdan ang atong kasaulugan, aron pagsiguro nga adunay hanay ug kahusay sa panahon sa kasaulugan, among hangyoon ang matag usa nga adunay kamera sa dili pagkuha sa mga litrato ug sa paggamit sa video machines panahon sa seremonyas ug hangtod mahuman ang santos nga misa. Adunay mga tawo nga gihatagan sa opisyal nga panugot sa pagpanguha og litrato ug paggamit sa video. Naghangyo usab kami ni adtong adunay mga cellphones sa pagpalong niini sulod ning maong kasaulugan. Palihog sunda kining maong pahimangno. Maghiusa kita sa pagampo ngadto sa Dios alang sa atong mga igsuon kinsa pagaordinahan sa pagkapari ug pangayoon nato sa Dios ang paghimo kanila nga angayan nga magsasangyaw sa iyang pulong ug angayang pangulo sa paghalad sa sakripisyo alang sa iyang katawhan. Karon, manindog kita ug atong awiton ang awit sa pagsugod.
Sa ngalan, samahan, ug sana, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw manaka ninyo. Mga hinigugmang mga kaparian ug mga katawhan sa Diocese sa Talibon, taliwala sa krisis nga giatubang natong tanan isip katawhan sa Dios ug niining kalibutan, ania kita karon nagkahiusa aron sa pagsaulog sa mga misteryo sa atong kaluwasan, sa atong pagkonsagrar ug pagpanalangin sa mga santalana sa atong pagbag-o sa panaad sa atong kaugalingon pagkapari ug sa atong pagdawat kang Reverendo J ug Reverendo Zeno sa Parianong Laray, kining santos nga misa nga mahimong unta nga tinubdan sa paglaom ug kalipay. Busa aron maandam kita lang sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
sa Dios, anak sa mahal. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kahitasan, himaya sa Diyos. Ikaw nga nagawakan sa mga sala sa kalibutan. Maluoy ka kanamo, maluoy ka. Ikaw ang nagalingon sa Diyos sa mahal. Nawatang ang pangamoyo, nawatang ang pangamoyo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kahitasan, himaya sa Diyos. Ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang labing kalangdon. Ikaw lamang o Jesucristo, ang Ginoo. Kauban sa Espiritu Santo, sa kahimayan sa Diyos sa mahal. Amen. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kahitasan, himaya sa Diyos, sa kahitasan, himaya sa Diyos. Magampo kita. O Diyos, imong gidiog sa Espiritu Santo, ang imong buutang anak, imo siyang giimo nga Kristo ang Ginoo. Itugot nga samtang nagadawat kami sa iyang pagkapari, matinuod kaming mga saksi dinhi sa kalibutan, mahitungod sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi sa maong Jesucristo among Ginoo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Palihog manglingkod, ato karong paminawon ug pamalandungan ang mga pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Ania kanako ang Espiritu sa Ginoong Dios, kay gipili ug gipadalaman ako niya aron pagsangyaw ug maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala niya ako aron paglipay sa mga masulubon ug pagpagawas sa mga binilanggo ug mga binihag. Gipadala niya ako aron pagmantala nga miabot na ang panahon nga luwason sa Ginoo ang iyang katawhan ug panimaslan ang ilang kaaway. Gipadala niya ako aron paghupay ni adtong nagsubo ug paghatag kalipay inay kagul-anan ni adtong nagbangutan sa Sion. Awit sa pagdaig inay kasubo, aron mulipang sila sama sa kakahuyan nga gitanom sa Ginoo alang sa iyang kadungganan. Kamu tawagon nga mga pari sa Ginoo, nganlan kamu sa mga tawo nga alagad sa Dios. Magkaon kamo sa kadato sa kanasuran ug magpahimulos sa ilang bahandi. Ang Ginoo miingon, gusto ko ang hustisya, gikasilagan ko ang pagpanula ug pagpanglupig, gantihan ko ang akong katawhan sa angay gayud kanila, ug maghimo ako kasabutan nga dayon uban kanila.
mahimong bantugan ang ilang kaliwatan sa tibuok kalibutan, ug ang tanan nga makakita kanila mo ilang nga sila katawhan nga gipanalanginan sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ikaw pari sa katuran, sa laray ni Melkisedek. Ikaw pari sa katuran, sa laray ni Melkisedek. Ang Ginoo nagaingon, lingkod sa akong tuo, hangtod himon ko nga tumbanan ang kaaway mo. Ikaw pari sa katuran, sa laray ni Melkisedek. Ang setro sa imong kahon, ipakyaw gikan sa Sion, ug ikaw maghari kayon, taliwala sa kaaway mo. Ikaw pari sa katuran, sa laray ni Melkisedek. Ang harianong kahon, imo sa pagkatao, sa wala pang kabukason, sa masayamog na tao ka. Ikaw pari sa katuran, sa laray ni Melkisedek. Nahanong pang Ginoo, dili siya makapasol. Ikaw pari sa katuran, sa laray ni Melkisedek. Ikaw pari sa katuran, sa laray ni Melkisedek. Ikaw pari sa katuran, sa laray ni Melkisedek. Pagbasa gikan sa basahon sa ang gipadayag. O gikan kang Hesukristo ang kasaligang saksi nga ang unang gibanhaw nga mausab ang nagmando sa mga hari sa kalibutan. Gihigugma kita niya o pinagi sa iyang kamatayon, giluwas kita niya sa atong mga sala. O gihimong usa ka gingharian sa mga pari aron pagalagad sa iyang Dios o gamahan. Iya ni Hesukristo ang dungog ug gahom sa walay katapusan. Amen. Muanhi siya uban sa mga panganod
ug makita gayud siya sa tanan lakip sa naglansang kaniya. Maghilak sa kaguol ang tanang katawhan sa yuta tungod kaniya. Tinuod gayud kini. Amen. Ako ang Alpha ug ang Omega. Nagaingon ang Ginoong Dios nga labing gamhanan. Ang Dios karon kaniadto ug ang muanhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinotlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya miadto si Jesus sa Nazaret, diin siya magdako. Ug ingon sa nandan miadto siya sa sinaguga, sa adlaw nga ipapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan, ug gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaias. Gibukhad niya ang nilupot nga basahon, ug mao iyang gibasa ang dapit di nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ani kanako, gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog ug pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon, ug giuli niya
ngadto sa pinialan ug milingkod siya. Mitutok kaniyang tanan nga dito sa sinaguga, miingon siya kanila. Kining bahina sa kasulatan natuman karong adlaw, ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magpabilin sa pagtindog alang sa panalangin. Alleluia, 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 alleluia. Palihog manglingkod ang tanan. Karon, ato nang pagasugdan ang seremonya sa ordinasyon sa pagkapari. Diin, ato usab nga pagasaksihan ang pagbag-o sa panaad sa mga pari ug ang pagkonsagrar sa krisma ang santalana nga idihog sa mga kamot sa pagaordinahan. Ang mga kandidato pagatawgon silang tagsa-tagsa kangalan ni Reverendo Padre Gerson A. Justiniani, ang kansilyer sa diocese, ug ipresentar sila sa obispo ug ang atong pagtugot alang sa ilang ordinasyon pangayoon. Ang pagkuha sa litrato wala itugot gawas sa mga taong gitahasan sa pagbuhat sa ingon. Ang pagtawag sa mga kandidato sa pagkapari. Ang mga pagaorinahan sa pagkapari moduol palihog nga ri sa atubangan. Reverendo J. Philip Lagunay A. Torricosa. Reverendo Jose Zeno Vincent Cocor A. Orapa. Ang pagpresentar sa kandidato sa pagkapari. Karon, si Monsignor Bernardo D. Raniowa, ang kasamtangang bikaryo sa obispo alang sa makaparian sa diocese sa Talibon, nga maoy nagrepresentar sa tibuok katawhan, mupaila sa mga kandidato sa pagkapari ngadto sa obispo ug muhangyo nga sila pag-ordinahan sa pagkapari. Labing talahurong amahan, ang atong inahan sa Santa Iglesia nagahangyo kanimo nga imong ordinahan kining atong mga igsuon aron mag-alagad isip mga pare. Nasuta mo ba kung tako sila sa pagkapari? Human sa akong pakisusi sa katawhan ni Kristo, gumikan sa rekomendasyon sa mga may kalabutan sa pag-umol kanila, nagasaksya ko nga sila takos mo lagad isip mga pare. Ang pagpili sa obispo ug ang pag-uyon sa katawhan. Nagasalig kita sa panabang sa Ginoong Dios ug sa atong manunubos nga si Hesukristo. Ug kami nagapili nining atong mga igsuon alang sa orden sa pagkapari. Kitang tanan, salamat sa Dios. Isip timaan sa atong dakong pag-uyon, ato silang hatagan sa makusog nga palakpak. Ato karon nga paminawon ang atong talahurong obispo nga mohatag og pahimangno sa tanan ug tambag alang sa mga pagaordinahan sa pagkapari ug pahinumdom ngadto sa mga kaparian nga mobag-o sa panaad sa pagkapari. Reverend J. and
and Reverend Gino, sa inyong mga ginikanan, mga igsuon, mga tinahod nga mga kaparian o kamadrihan sa Diocese of Talibon, sa mga kahigalaan, kaparyentihan o mga parukyano sa Santo Niño Parish, Itapi o sa Holy Family Parish, Danao, nga karon in tawon nagtanaw sa Facebook live streaming ug namati sa Radyo Bandera aron makaduyog nining maong selebrasyon sa pag-ordinar ni Reverend J o Reverend Gino. Mayong buntag kaninyong tanan. Ang tibuok kalibutan nagsaksi niining maong kalihukan karon. This is the good side of the COVID-19 crisis. Kay ang atong mga kalihukan sa diocese dili lang makita sa parokya o sa diocese kundi sa tibuok kalibutan. Exactly 6 years ago today, in fear and trembling, I accepted the appointment of Pope Francis to be the second bishop of Talibon. In fear, not in the negative sense, but in the context of reverence and respect to the will of God. A kind of a healthy fear of offending God through disobedience. Nahadlo ko nga dili mo dawat kay kung ako kining isalikway og dili tumanon, God might be disappointed of me because of my disobedience to His holy will. Wa ko ni apply apan gitawag. Trembling because I am so weak for this position, but relying solely on the strength of God, who assured me that I can do all things in Christ, who strengthens me. Philippians 4:13, I said yes to God in fear and trembling. Reverend J and Reverend Gino, thank you for showing up. I thought you will change your mind and run away after knowing your assignment last May 30. Salamat nga niya gihapon kamo nagpabilin. And here you are in fear and trembling, now ready to seal your yes to God forever. But you are not alone. You have with you all the priests of the Diocese of Talibon, also in fear and trembling, willing to renew their priestly promises today, and getting excited, I hope, to their new assignment in this new normal. Together with you, I am also renewing today my yes to God in fear and trembling. Ania kita taliwala sa COVID-19 crisis. Mauna nga Reverend Gino and Reverend J, I will call you the COVID priests. Like the virus, I would like you to continue contaminating the community with positive virtues that will bring about healing and reconciliation, life and holiness, justice and peace. There are so many virtues, but I would like to highlight 3 important virtues nga pwede ninyong gamiton aron ipakaylap, ipatakod kini sa atong katawhan
sa katilingban nga inyong pag-aalagaran. Aron kining maong mga katilingban mamahimong usa ka katilingban nga naghupot niining maong nagkalain-lain nga mga hiyas o bertud. Una, the virtue of gratitude. Mapasalamaton nga kinaiya. Nakutlo ko kini sa inyong mga humiliya. Matod pa ni Reverend J. Sukad pa sa iyang pagkabata, gitudluan siya sa iyang amahan. Pasalamat kanunay. Bisan unsay imong madawat, pasalamati kini. Kay walay dautan sa pagpasalamat. Kay ang pagpasalamat imong pagpadayag sa imong kalipay sa naghatag kanimo sa maong butang o pabor. Gisaysay usab kini ni Reverend Geno sa iyang pag-ingon. Gratitude is indeed very important. Kay ang paghatag ug pagpasalamat nga gitudlo sab sa akong mga ginikanan, nagtudlo kanako nga mamahimong mapaubsanon sa pagdawat sa gasa ug grasya nga gipaambit kanako gikan sa Dios ug sa iyang katawhan. Thank you are two powerful words that once uttered will generate strong feelings of gratitude, respect, and affinity in the other person. Matud pa sa usa ka psychologist, a grateful person is a healthy person. A person who always say thank you will always have a healthy disposition, a peaceful mind, and a kind spirit. Salamat sa inyong paghatag sa inyong kaugalingon. Thank you for saying yes today and for the rest of your lives, Reverend Gino and Reverend J. Salamat usab sa mga kaparian sa atong Diocese sa Talibon nga kanunay nga miabag kanako sa akong mga gimbuhaton bilang magbalantay sa atong diocese. Kung wala usab kamo mga kaparian, wala ako'y mahimo. Ang akong mga maayong tinguha o plano damgo sa atong diocese, kawang kung wala ang inyong pag-abag ug pagbulig kanako. Salamat sa inyong pagkapari. Salamat usab sa mga pari nga human nabaw-an ang ilahang bag-ong assignment miduol kanako o miingon. Bishop, salamat sa imong pagsalig. Salamat nga imo gihapon ko gitagaan og parokya. At least may item pagihapon ko. For me, a priest will say thank you of what he received is a great priest. It speaks something about his person, that in that priest something good is hiding, waiting to be cultivated. For I believe that a grateful heart speaks a lot of a person. Salamat usab sa mga kaparian nga wala lamang nagpasalamat, kundili nangayo usab og pasaylo sa pag-ingon. Salamat Bishop sa imong bag-ong assignment nga gihatag kanako ug pasaylua ako sa akong mga sipyat ug sayop, ilabi na gayud sa pagdalibat sa santos nga misa sa mga tawo nga nangayo niini kanako nining panahon sa krisis. Pasaylua ako ug thank you. What a powerful gesture, and that is speaking something of that person also. I truly appreciate that expression of gratitude and being sorry for what he has done and failed to do as a priest. Salamat usab sa mga kaparian
nga nang matinud-anon sa pagdawat sa ilang mga sipyat ug sayop sa dihang nag one-on-one dialogue ako. Giyagyag ang kasaysayan sa ilang kinabuhi like an open book, telling me, Bishop, read my life. I am not afraid. Wa ko'y itago nimo, basaha ang kasaysayan sa akong kinabuhi. Kung unsay imong desisyon, I'm ready to accept. Pero mauni ang akong isulti kanimo, pasaylua ako sa akong dakong sipyat nga nahimo kanimo ug sa atong simbahan. What else can I say? But I say, thank you, and rest assured, God has forgiven you for your sense of honesty. Mga kaigsuunan, in life we can be grateful always, or we can whine all the time, magsigit ag bagulbol, enumerating the litanies of our complaints and frustrations, as if this life has nothing to offer but negative realities. Tingali makapadayon ka sa pagbagulbol o sa pagkadismaya sa imong bag-ong assignment. But nothing will happen to you if you will continue being bitter of your new assignment. Today, I suggest to let go all negativities and look at life in a positive perspective by appreciating everything in life through the lens of gratitude. Like the psalmist we say, I will give thanks to you, Lord, with all my heart. I will tell of all your wonderful deeds. We need to be grateful because we are priests, loved by God, even how unworthy we are. Gifted with talents to help transform our world back to the original paradise. Empowered to continue the saving mission of Christ. Wala kitay katungod nga moreklamo, kundili ang pagpasalamat sa Ginoo nga bisan sa atong pagkamakulangon, gisaligan gihapon kita sa Ginoo. Gihatagan og sa kadakong gasa nga makaalagad sa katawhan niining atong diocese. After all, there is no bad or good assignment in the diocese. All assignments are good. There is no demotion or promotion in the diocese, as other thought to be. Uy, gidimot man ka. Uy, gipromote di ay ka. There is no such thing as that in the diocese. All we need is to look at every assignment as a gift of God given to each one of us that we ought to be grateful to. Sumala pa sa gipadayag, 1:5-6, gigugma kita niya, ug pinaagi sa iyang kamatayon, giluwas kita niya sa atong mga sala, ug gihimong usa ka gingarian sa mga pari, aron mag-alagad sa iyang Dios ug Amahan. Iya ni Jesucristo ang dungog ug gahom sa walay katapusan. Amen. We say thank you to one another. We say thank you to God for this blessing of the priesthood. Mr. Eckhart once said, if the only prayer you said was thank you, that would be enough. Ikaduhang bertud nga atong ipakaylap, ipatakod sa katauhan. Generosity, pagkamanggihatagon. Pope Francis defines generosity as to love without limits, gugmang walay kinutuban. Ug midugang siya sa pag-ingon,
A Christian who withdraws into himself, hiding all that the Lord has given him, is not a Christian at all. We are gifted individuals. Daghan kaayo ang ipaambit sa Dios kanato, dili kini nato taguan, kun dili ipaambit sa tanan. We are not exempted to be generous. We are called to be generous all the time. We are called to be givers and not just receivers. Freely you have received, freely give. Matthew 10:8. Sa atong nadawat nga mga gasa, gikan sa Dios, kanunay natong hinumunduman, it's God's, not mine. Everything in this world is God's, not mine. We are only stewards of God's creation. Tigdumala lamang kita. Tagapag-alaga, tagapangasiwa. Dili kita ang tag-iya. Custodian of the owner and not the owner. Kay mga custodian lamang kita, mga sinaligan lamang kita, we need to act in accordance with what is in the mind of the owner. Our responsibility as stewards, therefore, is to take care of what the owner has entrusted to us based on the owner's desire. Dili kita ang tag-iya, mga sulugoon lamang kita. Dili nato possession ang parokya. We are not the owner of our parishes. Mga piniyalan lamang kita. Therefore, we have no right or entitled to do what we want to do of what is being entrusted to us. Mga kaigsuunan, the earth is the Lord's and everything in it, the world and all who live in it. Psalm 24:1. To the Lord your God belong the heavens, even the highest heavens, the earth and everything in it. Deuteronomy 10:14. We don't own anything. That's why, bilang mga tinugyanan, giawhag kita nga manggihatagon sa atong kaugalingon diha sa makanunayong pag-alagad sa atong katawhan. In this period of crisis, our generosity is being tested. Due to the interruption of the global economy, new forms of poverty will emerge. We should prepare now to assist the new poor in order to avoid forms of exploitation and violence. The outpouring of compassion that we have seen so far needs to be encouraged into the post-pandemic future. Pahimangno kini ni Cardinal Tagle ngadto sa tanan nga mga kaparian didto sa Pontificio Collegio Filipino sa ilang pagpamalandong kabahin ining krisis sa COVID-19. Gipili o gipadalaman ako niya aron pagsangyaw og maayong balita ngadto sa mga kabus, paglipay sa mga masulubon, pagpagawas sa mga binilanggo ug mga binihag, paghatag og kalipay inay kagul-anan ni adtong nagbangutan, pagpagula, pagpagkikuli sa pananaw sa mga buta, kamu tawgon nga mga pari sa Ginoo, nganlan kamu sa mga tao nga alagad sa Dios. Gisaysay kini sa atong unang pagbasa og sa ebanghelyo karon nga maoy mga pamaagi nga kita mamahimong manggihatagon sa atong pagkapiniyalan, sa atong pagkaalagad sa Dios nga atong gialagaran ug sa katawhan nga iyang gipadala kanato. Ikatulo,
nga bertud nga anay natong ipakaylap ipatakod sa katawhan ang pagka mapaubsanon. Humility. The COVID virus humiliated us and we hate it. Ang atong kinabuhi gikontrol sa maong virus ug alang sa mga tawo nga kanunay giharian sa iyang garbo nga pwede niyang ikontrolar ang tanang butang usa kini kadakong insulto sa iyang kaugalingon. Kining maong virus nagpahinumdum kanato nga ikaw ug ako may kinutuban. Ikaw ug ako pwedeng mapukan. Ikaw ug ako adunay dakong panginahanglan sa uban. We cannot claim that we don't need anybody's help anymore. But this virus pointed to us. Humble yourself. Obey. Seek for help. Because to be humble is to believe that alone I cannot leave this world. Thinking of myself, of my pride, of my arrogance, I'm reduced to nothing. This is quite humiliating for a people gone mad with pride and self-adulation. But the memory of the virus must be kept alive to keep us humble and hopeful. Again from Cardinal Tagle, reminding us, in this period of crisis, what we need are humble people, willing to learn, willing to obey, and willing to accept that we are limited and insufficient. St. Augustine tells us, if you were profoundly humble and acknowledge that you are nothing and deserve nothing, God would grant you abundant graces. But when you exalt yourselves and think so much of yourselves, He withdraws Himself from you and abandons you to your misery. Mga kaigsuunan, ang kalibutan karon nang inahanglan og mga humble servant, not arrogant servants, not servants na masyadong believe sa sarili. We cannot trust ourselves, only God. Tulo ka importanteng bertud nga atong ipakaylap, ipatakod. Generosity, gratitude, and humility. Kay kun kini atong puy-an sa atong kinabuhi, sa atong parokya nga ato unyang pag-aalagaran, the world will become a beautiful paradise. Ang mahal nga Birhen Maria, magubanunta kaninyo sa inyong panaw sa pagpangalagad. Ilabi na gayud niining new normal nga pag-alagad. The new normal nga nagdemand ka nato sa atong bagong pagkapari. Grateful, generous, and humble. Mahal nga Birhen Maria, ubani kami, iampo ninyo kami. Katawhan sa Dios, salamat sa inyong pag-ampo kanamo. Ipadayon ang inyong pag-ampo kanamo, kay kami kanunay nag-ampo kaninyo. Hinumdumi nga samtang adunay paypari nga naghalad og santos nga misa sa ilang mga simbahan, kamong katawhan uban ni ana sa ilang pag-ampo. Iampo ninyo ako nga inyong obispo, kaya ang inyong pag-ampo maghatag og kadasig kalig-on kanako.
magampuanay kitang tanan. Ilabi na gayud sa atong mag-ong mga pari sa atong diocese. Kanila ni Reverend J. ug Reverend Gino. Ato silang duyugan ug gabanan sa atong makanunayong pag-ampo kanila. Berhen Maria, itugyan ko sila sa imong mga kamot. Mga santos nga tanan, panalipdi, ug ubani sila sa ilang panaw sa pagbangalagad. Amen. Karon, usisahon sa obispo ang katim-o sa katuyuan sa kandidato alang sa pag-alagad sa katawan sa Dios isip mga pari. Himuon dayon nila ang panaad sa pagkamasinugtanon sa obispo. Mga anak ko, sa dili pa kamumuduol aron ordinahan sa pagkapari, inyong ipahayag at ubangan sa mga tao ang inyong tuyo sa pagdawat niining katungdanan. Hugot ba ang inyong kabubuton uban sa panabang sa Espiritu Santo sa pagtuman sa hingpit sa katungdanan sa pagkapari sa laray sa mga presbitero, isip sinaligang katabang sa obispo sa pagatiman sa panon sa Ginoo? Hugot ba ang inyong kabubuton sa pagsaulog sa mga misteryo ni Kristo sa tumang kaligdong o pagtahod sumala sa gibilin kanato sa simbahan alang sa kaymayaan sa Dios ug sa pagsanto sa katawhan ni Kristo? Hugot ba ang inyong kabubuton sa pagbansay sa pag-alagad sa pulong sa dakong katakos ug kaalam, sa pagsangyaw sa maayong balita ug sa pagsabot sa pagtuong Katoliko? Hugot ba ang inyong kabubuton sa paghalad sa inyong kinabuhi ngadto sa Dios alang sa kaluwasan sa iyang katawhan ug sa pakikiusa ug pagpakisuod sa matag adlaw ngadto kang Kristo ang labawng pari nga mihalad sa iyang kaugalingon alang kanato ngadto sa amahan isip usa ka hingpit nga sakripisyo? Nagasaad ba ikaw sa pagtahod o pagsugot kanako ug sa akong mga manununod? Oo, nagasaad ako. Ang Dios nga nagsugod niining maayong buhat diha kanimo magatud unta niini ngadto sa kahingpitan. Nagasaad ba ikaw sa pagtahod o pagsugot kanako ug sa akong mga manununod? Oo, nagasaad ako. Ang Dios nga nagsugod niining mayong buhat diha kanimo magatud unta niini ngadto sa kahingpitan. Karon, ang mga kaparian mubag-o sa panaad sa pagkapari nga ilang gihimo sa ilang tagsa-tagsa ka ordinasyon. Gihangyo ang mga kaparian sa pagtindog. Binating mga anak, aniya na usab ang adlaw nga naghandom ni adtong higayon kanusa si Kristo mipaambit sa iyang pagkapari sa mga apostoles ug kanato. Atubangan sa santos nga katawhan sa Dios ug sa inyong obispo, buot ba kamong magbag-o sa mga panaad nga inyong gihimo kanhi? Tinukmod sa gugma alang kang Kristo kanhi, malipayon kamong midawat sa mga katungdanan sa pagkapari. Buot ba kamong mulabaw kahugot ang inyong pakighiusa kang Kristo
pinaagi sa pagsalikway sa mga kinaugalingong kahilig ug sa paglig-on sa mga santos nga kaakuhan alang sa iyang simbahan. Buot ba kamong magmaunungon nga tigdumala sa mga misteryo sa Dios, pinaagi sa santos nga Eucharistia ug sa ubang mga kalihukan sa liturhiya, pinaagi sa pagsunod kang Kristo nga pangulo ug pastor, ug pinagis makanunayong pagtuman sa taha sa pagtudlo tungod ug alang lamang sa gugma sa mga kalag sa katawhan ug dili tungod sa kahakog sa mga butang kalibutanon. Kamu usab mga hinigugmang mga anak, iampo ninyo ang inyong kaparian aron madawat nila ang dakong panalangin sa Dios, aron magmasinugtanon sila kang Kristo ang labang pari, aron sab sila magtultol kaninyo ngadto kang Kristo nga mao ang tuburan sa kaluwasan sa katawhan. Kristo, pamatia kami. Kristo, patalinghugi kami. Pag-ampo usab kamo alang kanako, aron bisan pa sa tanan nakong kadili takos, magtuman ako ang matinud-anon sa katungdanan sa pagkaapostol nga gitugyan kanako ni Hesukristo. Pag-ampo kamo nga magdugang ang akong pagkasama sa atong labawang pari ug maayong magbalantay, ang magtutudlo ug sa ulogon sa tanan, aron sa ingon mahimo akong tinuod nga timaan sa may gugmaong presensya ni Kristo diha kaninyo. Ginoong Hesukristo, pamatia kami ug patalinghugi kami. Ang Ginoo mag-amping unta kanato diha sa iyang gugma, magdala unta siya kanatong tanan, mga pastor ug mga karnero ngadto sa kinabuhing tunhay. Amen. Pagakonsagrahan karon sa talahorong obispo ang krisma nga mao ang gamiton sa kaparian sa paghatag sa grasya sa mga sakramento ug niining misa, mao ang lana nga gamiton aron sa pagdihog sa makamot sa mga pagaordinahan. Mga hinigugmang igsuon, magampo kita sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan, nga iyang panalanginan ug santuson kining haplas, aron kadtong sa tinuoray, dinuhugan niini sa lawas. Aron kadtong sa tinuoray, dihugan niini sa lawas, makabaton o makakusganon nga kalag, ug mahimong takos sa langit nung pangluwas. O Diyos, ikaw mawang tuburan sa tanang kahingkod, sa kauswagan sa kasantos, kaluy pagdawat kining halad pasalamat, nga kanimo gihalad sa malipayong simbahan, pinaagi ni ngamong pagtuaw, sa sinugda nimong gisugo ang yuta, pagpaturok ug daghan, nga mga kahoy mabungahon, gikan kanila imong gipaagas ang matambok nga duga sa olibo, aron kini himuon nga santos nga krisma, si David makapanglantaw na sa mga sakramento sa imong grasya, ug makatagna diha sa iyang mga awit, nga ang ulyo muhatag og kasanag sa among panagway, sa diha nga ang mga sala sa kalibutan hapit na mahugasan, pinaagi ni adtong dakong lunob, usa ka salampati mitaho kang Noe, pinaagi sa nga sa olibo, nga nahiuli na sa kalinaw ang kalibutan, landong kadtos maabot nga tahas sa maong tanom, sa kapatubusan gibutyag na gayud kini diha sa mga dayag nga sangputanan, kayhuman mawagtang ang mga kasalanan, pinaagi sa tubig sa bunyag, nahimong malinawon ug ambungan ang among mga panagway,
pinaagi sa paghaplak sa maong ulyo, sa imong sugo ug yugasan si Aaron, ginamit ang tubig wang ang imong sulugoon. Si Moises iyang igsuon, giduhugan niya nga pari, midako pagayod ang bili niini, sa dihang ang imong anak si Jesucristo among Ginoo, nangayo nga bunyagan siya ni Juan sa tubig sa Jordan, ni adtong tungura, mipakita ang Espiritu Santo, ubo sa dagway sa salampati, imo katong gipasundan, pagpalanog sa tingog nga nang himatuod, nga ikaw bugtong anak, ug nagpadayag ang imong pag-uyon, nga siya pagadihugan sa ulyo sa kalipay, una sa iyang mga kauban, natuman dinhi ang panagna, nga giawit ni David. Busa nangamuyo kami kanimo Ginoo, nga imong santuson sa imong panalangin, ang katambok nining binuhat, ug isagol diha kaniyang bertud sa Espiritu Santo, inabagan sa gahom ni Kristo, kay gikan man kaniya, makadawat ug nganlan kining krisma. Kining krisma mauman usab ang imong gidihog sa imong mga pari, mga hari, mga propeta ug mga martir. Ihatag ang kaligo naron kining krisma, mahimong kahimanan sakramento sa kahingpitan sa kinabuhi ug kaluwasan, alang ni adtong gihatagan og bag-ong kinabuhi diha sa pagbunyag. Himuang templo sa imong kahalangdon, katong gihatagan sa kasantos pinagi sa pagdihog, ug gikuha sa kangilad sa unang pagkatawo, aron mga limyon sila sa kinabuhing walay sala. Itugot nga sumala sa imong tuyo, pagtukod sa sakramento, katong gitugahan sa pagkahari, pari ug propeta, magasulubon ta sa sapot sa katungdanan nga dili matarog sa dawtan. Itugot nga kadtong nga natawo pag-usab sa tubig ug sa Espiritu Santo, makabaton og krisma sa kaluwasan, nga makapaambit kanila sa kinabuhing tunhay ug sa langit nung himaya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sa hiniusang pag-ampo, ato karon pangayoon ang panabang sa mga santos, alang sa atong mga igsuon nga pag-aordinahan, ug alang na usab sa tanan natong makaparian ug sa tibuok katawhan. Palihog manindog. Mga hinigugma ko, mag-ampo kita sa amahan nga makagagahom, aron iyang ibubo ang iyang panalangin, dininining iyang mga sulugoon, kinsa iyang gipili nga mahimong pari. Palihog mangluhod ang tanan. Ginoo, kaloy kami, Kristo, kaloy kami. Ginoo, kaloy kami. Santa Maria, inahan sa Diyos, tanang mga angeles sa kalangitan, San Jose, San Juan Bautista,
San Pedro ug San Pablo, San Andres, Santa Maria, Santa Maria Magdalena, San Esteban, San Roque, San Lorenzo, San Ignacio, Santa Agnes, Santa Perpetua o Felicidad, San Gregorio, San Vicente Ferrer, San Agustin, San Isidro Labrador, San Anastasio, San Basilio, San Martin, San Benedicto, San Francisco ug Domingo, San Francisco Javier, San Patricio, San Juan Vianney, Santa Teresita, Santa Catalina, tanang mga lalaki ug mga babae sa Dios, Ginoo luwasa kami, gikan sa tanang dautan, gikan sa tanang kasalanan, gikan sa walay katapusang kamatayon, pinagi sa misteryo sa imong pagkabaho, pinagi sa imong kamatayon o pagkabanhaw, pinagi sa imong pagdala sa Espiritu Santo, kaluy kaming mga makasasala, nangamuyo kami, ug pamatiyang among pagkampo. Tudloy ug panalipdi ang imong simbahan, nangamuyo kami, ug pamatiyang among panalipdi ang among Santo Papa ug mga kaparian, nangamuyo
Ipadangat ang kalinaw kay usa sa tanang katawhan. Nangamuyo kami, o Maria, dasiga kami sa mong pagalagad kanimo. Nangamuyo kami, o pamatiang among pag-ampo. Bendisyon kining imong mga pinili. Nangamuyo kami, o pamatiang among pag-ampo. Bendisyon ug santusa kining imong mga pinili. Nangamuyo kami, o pamatiang among pag-ampo. Bendisyon santusa ug konsagrahi sila alang sa ilang tahas. Nangamuyo kami, o pamatiang among pag-ampo. Jesus, anak sa Dios nga buhi, nangamuyo kami, o pamatiang among pag-ampo. Ginoo, pamatia kami, nangamuyo kami, o pamatiang among pag-ampo. Kristo, pamatia kami, nangamuyo kami, o pamatiang among pag-ampo. Ginoo, pamatia kami, nangamuyo kami, o pamatiang among pag-ampo. Mga binati ko, magampo kita aron ibubo sa makagagahom nga amahan ang mga langit nung gasa dinhinining iyang mga sulugon kinsa iyang gipili aron mahimong pari. Palihog magpabiling mangluhod ang tanan, ug sa hilom magampo kita alang sa mga pagaordinahan sa pagkapari. Ginoong Dios, patalinghugi kami ug ibubungan ni sa imong sulugon ang panalangin sa Espiritu Santo ug ang grasya ug gahom sa pagkapari. Ihalad namo karon kanimo kining imong mga alagad alang sa ordinasyon, tabangi sila pinagi sa imong makanunayong gugma, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Indog kita. Ania na kita sa pinakasolemne nga bahin sa seremonyas sa ordinasyon sa pagkapari. Pinaagi sa simbolo sa pagpandong sa kamot nga mo'y usa ka lihok nga gikan pa sa daang tugon, kining atong mga igsuon ug higala mamahimong mga pari. Human sa pagpandong sa kamot, ang obispo mulitok sa solemne nga pag-ampo sa ordinasyon. Magpabilin kitang nagbarog uban sa kahilom ug pagtahod sa seremonyas.
Come to our help, Lord, Holy Father, Almighty and Eternal God. You are the source of every honor and dignity, all progress and stability. You watch over the growing family of man by your gift of wisdom and your pattern of order. When you had appointed high priests to rule your people, you chose other men next to them in rank and dignity to be with them and help them in their task. And so there grew up the ranks of priests and the offices of Levites established by sacred rites. In the desert, you extended the spirit of Moses to 70 wise men who helped him to rule the great company of his people. You shared among the sons of Aaron the fullness of their father's power to provide worthy priests in sufficient number for the increasing rites of sacrifice and worship. With the same loving care, you gave companions to your sons apostles to help in teaching the faith. They preached the gospel to the whole world. Lord, grant also to us such fellow workers, for we are weak and our need is greater. Almighty Father, grant to this servant of yours the dignity of the priesthood. Renew within him the spirit of holiness. As a co-worker with the order of bishops, may be faithful to the ministry that he receives from you, Lord God, and be to others a model of right conduct. May be faithful in working with the order of bishops, so that the words of the gospel may reach the ends of the earth, and the family of nations made one in Christ may become God's one holy people. We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God forever and ever. Palihog manglingkod. Karon, isulob na sa mga bagong pari ang kasolya o istola, isip timaan sa ilang bagong katungdanan sa pagkapari. Ang mutabang sa pagsulob sa maong mga piste, mao ang ilang mga ginikanan ug mga kura paroko. Humani ini, sama sa nabatasan sa daang tugon, mahitungod sa pagdihog sa mga pari, propeta ug hari, pagadihugan sa obispo ug binindisyonan nga lana kun Santa Crisma ang mga palad sa mga bagong pari, agigtimaan ang ilang makamot gihalad na ngadto sa Dios. Creator Spiritus, mentes tuorum visita, imple superna gratia, que tu criasti pectora. Ang Amahan, magdihog sa atong Ginoong Jesucristo, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Hinaot nga si Jesus, magamping kanimo, aron imong santuso ng Kristohanong katilingban, ug aron imong ihalad ang sakripisyo ngadto sa Dios.
ang amahan nagdihog sa atong Ginoong Jesucristo pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Hinaot nga si Jesus magamping kanimo aron imong santuson ang Kristohanong katilingban ug aron imong ihalad ang sakripisyo ngadto sa Dios. Karon ang obispo muhatag sa kalis nga may bino ug patena nga may pan, timaan sa magasa sa katawhan ngadto sa bag-ong pari. Dawata ang mga gasa gikan sa santos nga katawhan sa Dios aron ihalad ngadto kaniya sabtang imong gibuhat ug sunduga ang misteryo nga imong saulugon ug himuang panig-ingnan sa imong kinabuhi ang misteryo sa krus sa atong Ginoo. Dawata ang mga gasa gikan sa santos nga katawhan sa Dios aron ihalad ngadto kaniya sabta ang imong gibuhat ug sunduga ang misteryo nga imong saulugon ug himuang panig-ingnan sa imong kinabuhi ang misteryo sa krus sa atong Ginoo. Ihatag karon sa obispo ang halok kung timaan sa panagdait ngadto sa mga bagong pare agig pagdawat kanila sa laray sa mga naordinahan. Human sa obispo agi og pagsunod sa gilatid nga direktiba niining panahon karon, ang mga bikaryo sa obispo lamang ang muhatag sa halok sa panagdait. Halad mo kanako, lawas mo ug dugo, kalawatong ko ikaw, o akong Diyos mong manunubos. Halad ko kanimo, kinabuhi ko, alagaran ko ikaw.
kinabuhi ko. Laktod ko ang imong dalan, sundon ko ang imong suko. Puy-an ko ang kinabuhi mo, kay imo na ako. Puy-an ko ang kinabuhi mo, kay imo na ako. Kay imo na Daigon ka, Ginoo, Diyos sa kagahuman, sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Tuyog ang katawhan, amo ka nga pasidunggan, ug maghari ka namo, ang himaya mo. Puso mo, halad mo, kanilang mo, kalipay mo, tulong mo, sunod mo, ipakita mo. Daigon ka, Ginoo, Diyos sa kagahuman, sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Tuyog ang katawhan, amo ka nga pasidunggan, ug maghari ka namo, ang himaya Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ginyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, pinagi sa gahom nining sakripisyo kaluyi kami, huwag tangang among mga kasaypanang nangagi, ug palambuha dinhi kanamo ang bagong kinabuhi ug kaluwasan, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang ginumana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing.
Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong gayud, sibog makaluwas nga kami sa kanunay ug sanang dapit, magpasalamat kanimo o Ginoo. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Kay ikaw mitudlo sa imong bugtong anak, alabawong pari sa bagong tunhayng kasabutan, pinagi sa pagdiyog sa Espiritu Santo. Tungod sa imong walay sukod nga kaayo, mibuot ikaw ngang iyang bugtong pagkapari, magapadayon dinhi sa simbahan. Ang katawhang sinagop iyang gidayanan sa pagkaparing harianon, gawas ni ini, tungod sa inigsuong kaayo, pinagi sa pagtapion sa mga kamot, mipili siya og mga tawo nga iyang gipaambit, sa iyang pagkaalagad alang sa mga butang nga Diosnon. Kini sila sa ngalan ni Kristo, nagabag-o sakripisyo sa katubsanan sa katawhan. Sila nagadalit sa imong mga anak sa bangkete sa Pasko, ang imong lungsod ilang gibantayan diha sa gugma, gipahimsog sa pulong o gibuhong sa mga sakramento. Ang ilang kinabuhi ilang gihalad kanimo, ug sa kaigsuunan ng limbasog sila nga mahimong larawan ni Kristo, ug maunong mong mga saksi sa pagtuo ug paghigugma. Tungod niini Ginoo, kami sa timos nga kalipay, muduyog sa tanang mga anghel ug mga santos sa ilang pagdaig kanimo. Palihog mangluhod ang tanan. Santos gadi ikaw mahan ug giday ikaw ang makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinagi sa imong anak si Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sanang panahon nagatigom ikaw mga tawa lang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan, usa ka putli nga gasa ikahalad alang sa imaya sa imong ngalan. Busa mahana niya kining mga gasa, himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Niya nang gabi nga siya gibudian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimong midayig, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa kalis, mipasalamat kani pag-usab ug midayeg, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mawang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula lang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga salamapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Nagasangya
Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang may mayaon nga pagkabana ug sa iyang pagkayab nga nasa langit, kami andam mas pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Naghalad kanimo ning santo subuhi nga sakripisyo, dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kaymot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon na kapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot kaming gialimahan siyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo, ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himua kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, si San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga motabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugod amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, sa imong sulugoon si Francisco among papa, si Patrick Daniel among obispo, ug ang tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga ania karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron, padayuna sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay, ug ang tanan nga imong mga higala nga mabiya nining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. O Diyos, samahan sa tanang kalipay, imong gibutan nga ang balatian sa mga masakiton, mamaayo pinaagi sa imong anak, tagda kining pag-ampo namo diha sa pagtuo, pakonsara ang imong Espiritu Santo Paraklito, ngan hinining ulyo, nga imong hinatag pinaagi sa kahoyng malunhaw, alang sa kaayuhan sa lawas, tungod sa pag-ani sa maong Espiritu, hatagi sa imong santos nga panalangin, kadtong tanang mga hilugan ni ining haplas, aron panalipda ng ilang lawas kalag og pangisip, aron malingkawas sila sa tanang matang sa kaguol, kasakit ug balatian. Ginoo, sa ngalan sa imong Ginoong Jesucristo, santo sa alang kanamo sa imong panalangin kining ulyo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimong makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Palihog manindog.
Karon magampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa nang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug malayo sa nang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipakita ta ang panag-inigsunay. Peace. Dios,
palihog mangluhod. Kini mawang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Where can I run and hide from you? Or could I ever do where everywhere I know you're there? Anywhere you'll find me. Where could I go to flee from you? Or could I overdo when your testimony around me? Take my hand, I trust in you. I put my life in You know me when I sit or stand. My life is in your hand. You read my thoughts from far away. In everything you know me. You know me in my darkest hour.
Magampo kita, magagagahom nga Dios, katong imong gibuhong sa mga sakramento, mahimuon ta nga kahumot ni Kristo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod. Ug karon usa sa mga bag-ong giordinahan muhatag kanato og hamubo nga mensahe. Mihangyo ang huang kauban nga si Father J. Ako lang kunoy mapasalamat. Mga igsoon diha sa pagpangalagad sa mga kaparian, kamadrihan ug mga relihiyoso kung ngadto kang Bishop Dan ug sa tibuok katawhan sa Dios nga ania uban kanato karon ug anaa nagatan-aw sa Facebook Live. Maayong buntag kaninyong tanan. Niining gasa sa bukasyon sa pagkapari nga among nadawat karon, among dakong pagdaig o pagpasalamat sa mga nahimong kabahin niini. Una, ngadto sa atong Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, ang Santisima Trindad, diin sayod kita nga ato ang langit nung Dios mao ang tuburan sa tanang bukasyon ug uban sa iyahang grasya ug panabang kami nagmalampuson sa pagkabot niini karon ilabi na niining ordinasyon sa pagkapari. Atong daygon ug pasalamatan ang Ginoo sa usa ka masipang pakpak. Ug usab ngadto sa atong mahal nga inahan, ang mahal nga Birhen Maria, diin uban sa ihang pangama o pangaliya o sa inahanong pag-amuma, samtang kami anaa pa sa formasyon ngadto sa seminaryo hangtod karon, siya nagagiya kanamo kanunay aron gayud kami makalahutay niining pagtubag sa tawag sa pagkapari. Atong pasidungan ang atong langitnong inahan usab ang mahal nga Birhen Maria sa usa ka masipang pakpak. Dako usab namong pagpasalamat sa nahimong instrumento aron ang maong ordinasyon mapahigayon sa atong talahurong obispo, Most Reverend Patrick Daniel Y. Parcon, DD, obispo sa Diocese sa Talibon, diin sa konsagrasyon o pagpandong sa iyang mga kamot, nahipadangat kanamo ang katumanan niining orden sa pagkapari. Atong hatagan sa masipang pakpak ang atong talahurong obispo. O karon ato lamang hiusahon ang atong pagpakpak sa katapusang pagpasalamat. Nagapasalamat usab kami sa among mga pamilya o kabanayan, sa among mga ginikanan o mga kaigagawan, sa akong side, sa Gukor, Urapa, Traso, Milyoria, Doroy, Duak o Garcia, ug sa uban pang mga kaigagawan ug mga kaparyentihan, ug sa kang Father J sa Lagunay, Turigusa, Rosagaran, Torrenueva, ug sa iyang mga kaparyentihan ug mga kaigagawan. Among dakong pagpasalamat usab sa among mga kura paroko, si Father John Tutor ug Father Caloy Bernaldez, sa ilang ug sa ila usab nga mga assistants, Father Lloyd Liwagon ug Father Roy Bono, ug sa mga parokyano o mga magtutuo sa tagsa-tagsa namong mga parokya sa Danau ug sa Hitafe, ug usab sa PPC, PFC, PYM ug mga BPCs sa among mga parokya, ug sa walay puas usab nga pagtugot ug panabang sa mga LGU officials sa among matag lungsod sa Hitafe ug sa Danau. Special mention sa talahurong mayor sa among lungsod nga ania uban kanato karon, ug uban usab sa mga opisyalis sa mga lungsod o sa among mga barangay. Dako usab namong pagpasalamat sa mga pamilya
O ngadto sa mga parokya usab, diin kami naghimo sa amo ang mga pastoral exposures. Diin kami ni Father Jay, nagahimo sa amo ang pre-deacon o deacon program. Sa parokya sa Kugtong, Kawayan, Katungawan, Pasanan, Bugsok, Sirabulyones, Ubay, ug diri sa cathedral, diin dako gayud kini ug nahimong kalambigitan aron kami makapadayon nining maong bukasyon. Sa mga kura paroko usab o mga assistant parish priests niining mga parokya ang among mga na-assignan sa pre-deacon o deacon program. Daghan kayong salamat kaninyong tanan. Dako usab namong pagpasalamat sa among mga benefactors o sponsors sa ilang tabang mapamoral o mapapinansyal aron gayud kami makahuman sa amo ang pagtungha sa seminaryo sugod pa sa filosofiya hangtod sa teolohiya. Sa kang Father J, sila si Ma'am Carmen Borromeo Mercado and family, Jocelyn Borromeo Mercado and family, Marivic Paradilla and family, Santi Aventurado and family, ug sa uban pang mga tao nga nahimong instrumento aron siya makatapos sa pagtungha sa seminaryo. Ug sa akong bahin usab ngadto kang Mrs. Marisa Urapa Sangüenza and family, ni Father Albert Traso nga wala gayud in taon makapaabot nining maong ordinasyon kay siya mitaliwan na niadtong niaging tuig, ni Mayor Joe Sipidusa ug ni Ate Ima Traso Vitor, ug usab sa akong scholarship sa Knights of Columbus nga nagsuporta naho sa panahon nga ako nagtungha sa teolohiya. Ug usab sa uban pang mga tawo nga dako usab og natabang aron makatapos ako sa formasyon sa seminaryo. Sa amo usab nga mga professor ug mga formators sa college sa Immaculate Heart of Mary Seminary ug sa theology sa Seminaryo Mayor de San Carlos, ug sa among mga classmates sa college ug sa theology nga ang uban gayud wala kaari tungod nining maong kahimtang nato karon. Pasalamat usab kami sa VMCI family, diin matagtuig kami mahiapil sa misyon sa nagkadaiyang mga lugar ngadto, especially kang Father Ned ug ni Father Benbin ug sa mga kanhi direktor sa misyon. Dako usab namong pagpasalamat sa mi-cover ni ining atong kasaulugan karon sa Facebook Live, mao ang HR Friendship o ngadto kang Mr. Herben Saint Ranay o sa iyang kauban. Kami usab nagpasalamat sa Coro Seraphim Choir o sa Jidothon nga mao ang nanguna sa ato ang mga pagkanta karon niining maong ordinasyon ug misa sa Santa Lana. Sa ato usab nga mga servers, sa atong psalmist, readers, sa atong mga seminarista gikan sa IHMS nga sakop sa atong dioceses, ug sa atong mga liturgists, Father Bon ug Father Junji, sa Mother Butler's Guild nga mao ang nag-decorate sa atong cathedral, sa Grillins Catering nga mao ang nag-andam sa ato ang pagkaon karon, ug sa tanan usab nga lumilihok sa cathedral ug sa Bishop's House, diin kami ni Father J nagapahigayon sa among katapusang programa isip diakono ug hangtod karon. Ug kaninyong tanan usab nga ani karon mitambong niining maong selebrasyon, lakip na niini ang mitan-aw lamang sa Facebook live streaming. Kaninyong tanan daghan kaayong salamat atong hatagan na matag-usa sa masipang pakpak. O pahibalo alang sa schedules sa among kantamisa. Kami mapaubsanong naghangyo sa atong mga kaigsuunang mga kaparian kung kinsa ang pwede maka-attend o makatambong sa among mga kantamisa pohon. Kang Father J adto sa Santo Niño Parish, Hitafe, ugma pohon Hunyo 4 sa alas 9:30 sa buntag. Ug sa Ahua adto sa Holy Family Parish, Danau, karong Hunyo City, adlawng Domingo sa alas 9 sa buntag. Ug human ni ining santos nga misa
atong isunudayon ang makapasantos nga lamisa. Alang sa hanay sa atong pagpangaon, gihangyo ang mga kaparian, ang choir o ang mga seminarista o ang mga kaubanan. Ang inyong reception area ari diri dapit sa Bishop's House sa ubos o tingali ang uban adto sa ibabaw. Ug alang sa among mga bisita o mga drivers sa atong mga kaparian, ang atong reception area adto sa pastoral dito sa atubangan sa atong cathedral. Ang kang Father J adto sa ibabaw o sa ahuad adto sa ubos nga bahin sa pastoral area. Ug sa gihapon atong ipabilin ang social distancing, no? Sayon ta sa protocol, no? Unsay hangyo sa ato ang panggobyerno kanato, no? Ug usbon ko daghan kayong salamat ug maayong buntag kaninyong tanan. Ug karon pagabasahon sa atong Chancellor si Father Gerson Ostiniani ang appointment letters sa atong duha ka bag-ong mga pari. Reverend Father J. Philip T. Lagunay. Dear Reverend Father, with this letter I hereby appoint you, whose conduct and diligence are well known to me, as a Vice Chancellor of our Diocesan Curia of the Diocese of Talibon, and at the same time the Personal Secretary of the Bishop. Your principal office will be to write all documents which concern the affairs of the diocese, to file the official documents in the archives, keeping them in chronological order, and to function as a notary, authenticating documents according to Canon 482, paragraph 2 and 3. Therefore, I grant all the necessary faculties which pertain to the office of the Vice Chancellor, according to Canon 484, diocesan statutes and approved consuetude. You will function as Vice Chancellor ad beneplacitum nostrum vel successorum nostrum, given this day, the 3rd day of June 2020, at the Chancery of the Diocese of Talibon, signed by His Excellency, the Most Reverend Patrick Daniel Y. Parcondidi, Bishop of Talibon, and yours truly, Father Gerson Ostiniani, the Chancellor. Reverend Father Jose Zeno Vincent Ogocor. Dear Reverend Father, by virtue of the faculty vested in me, I, by the grace of God and favor of the Apostolic See, Bishop of Talibon, hereby appoint you, Reverend Father Jose Zeno Vincent Ogocor, Parish Vicar of St. Michael the Archangel Parish, with principal seat in Hagna, Bohol, who I judge to be outstanding in sound doctrines and uprightness of character, and endowed with a zeal for souls and other virtues. I commit to you the care of souls in that parish with all the faculties, duties, rights, and privileges according to the Code of Canon Law, diocesan statutes, and approved consuetude. You will function as parish vicar of the said parish effective August 1, 2020 until my revocation or my successor's revocation. Given this 3rd day of June 2020 at the Chancery of the Diocese of Talibon, signed by His Excellency, the Most Reverend Patrick Daniel Y. Parcondidi, and yours truly, the Chancellor. Alang sa kasayuran sa tanan nga mga bagong appointment, ang inyong appointment letter i-distribute, ipanghatag karong hapon sa atong clergy meeting nga magsugod sa alauna sa hapon dinhi sulod sa katedral. So again, clergy meeting human sa maniudto at 1 o'clock dinhi sa katedral, ipanghatag ang inyong mga appointment o uban pang mga mahinungdanon nga paghisgutan. This is just a short meeting. Gihangyo ang mga bag-ong pari sa pagduol sa atong talahurong obispo alang sa katapusang pahinumdom.
Hinigugma kong mga anak, ampingi pag-ayo ang katungdanan nga inyong nadawat ug ang pagpasunon nga naa sa inyong mga abaga. Paningungaa sa pagpakabuhi nga balaan ug pagpahimuot sa Dios aron inyong madawat ang iyang grasya. Hinaot unta nga sa iyang kaluoy iya kining ihatag kaninyo. Karon nga naurinahan na kamo nga mga pari, hangyoon ko kamo human sa una ninyong misa, paghalad usab og laing tulo ka misa. Usa halad ngadto sa Espiritu Santo, usa sa ngalan sa mahal nga Birhen Maria, ug usa alang sa tanang kalag sa purgatorio, ilabi na kadtong nangamatay tungod sa pandemya. Hangyoon ko usab kamo nga iampo ako ug ang tanan natong igsuong mga pari. Palihog manindog alang sa katapusang panalangin. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo, Bulahan ang ngalan sa Ginoo. karon ug sa tanang katuigan, Ang atong panabang anaa sa Ginoo. nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nagahalad na ang santos nga misa, dadaw nato ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Karon ang mga bagong pari muhatag sa ilang bendisyon ngadto sa obispo, sa makaparian, sa ilang pamilya ug ngadto sa katawhan sa Dios. Ug mauna kini ang panalangin nga atong ambitan gikan sa mga bag-ong giordinahan. Dili na nato buhaton ang daandan nga besa mano ug ang paghalok sa kamot sa mga bag-ong giordinahan, agi ug pag-obserbar sa mga lagda karong panahuna. Gihangyo ang tanan sa pagpabilin sa ilang gikahimutangan. Ang panalangin sa makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo, mukunsa diha kaninyo ug magpabilin diha kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang panalangin sa makagahom nga Dios, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, mukunsad diha kaninyo, magpabilin diha kaninyo hangtod sa kahangturan. Samtang giawit ang katapusang awit, gihangyo ang tanan nga magpabilin gihapon sa inyong gikahimutangan. Magpahulagway ang mga bag-ong giordinahan. Una, moatubang ang mga bag-ong pari sa altar aron magpahulagway uban sa tanan ug uban sa obispo ug kaparian. Ikaduha, mubalik ang mga bag-ong pari sa sanktuaryo uban sa obispo aron sa pagpahulagway ug sa katapusan ubanan sila sa ilang mga ginikanan. Ato karong awiton ang katapusang awit.